The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. The entrance of thy words giveth light, it giveth understanding to the simple. May adlaw tanan nato mga subscribers ani sa gitaning ato nga dawadlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios pinagi sa Balbido Evangelistic Ministry ug padayon kita sa pagtuki niining atong pagtulunan nga giuluhan Hypostatic Union of the Lord Jesus Christ. Okay, dito maglangan alang kanimo magtotoo, you know what to do aron ikaw andam sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo dili magtotoo, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Okay. Now, atong giingon kanimo kagahapon nga miracles or ang milagro dili ingon ka mahinungdanon kaysa pulong sa Dios nga naa diha sa kalag sa magtutuo tungod kay ang metabolized Bible doctrine mao ang matuod gyud nga kanang milagro. That is actually the real miracle. Ang pulong sa Dios. O abi nimo, mukatawa na ko, mapahiyom na lang ko, kung makadungog na ko sa naay mga tao, believers and unbelievers, nga moingon nga, kita kuno sige na tagtuon sa pulong sa Dios consistently and persistently, nga watay gibuhat, that we are not doing anything. We are just studying and doing nothing. So, pahiyom na lang ko, kadungog nila. Well, mas pintahan na lang ko no tingaan nini. This is better than doing many things without anything in our head, di ba? Inumdumi kini. Nga kita mga magtotoo, gimanduan sa pag-angkon o kaalam, kay balo, kaalam. For what purpose? Ano sa may tuyo? Tubang? Aron kita ma-doctrinally smart. You see? That is the main purpose na nagtuon tas pulong sa Dios. Tungod kay ang imong pagka-doctrinally smart, ingon nga magtotoo, dili ta mahimong dormat sa kinabuhi. We cannot become doormats in life. Tungod kay na man tayo doktrina. Doctrinally smart in life. Ang nagkahulugan ini, smart in every facet in life. Na sa pamilya ba, sa ato bang trabaho, sa ato bang negosyo, sa atong relasyon ngadto sa ubang tao, o bahin ba o liderato, etc. Kaya abi nimo, ang Diyos buot natong mga magtotoo, magmaisugon, to be brave and courageous, not to be weaklings. You see? Kung wa kay kamaturan, wa kay doktrina, you will tend to become weak. You see? Magmaluyahon ka. In fact, ang Diyos buot nga kita mga magtotoo, magmadinaugon, magmalampuson, winners in life. Mo na ang kabubuton sa Diyos. Mo na nagunag yung tuyo nga nung sige tagtuon sa pulong sa Diyos. Hagig ka ng sunod sa mando sa Diyos o ang pagkahimo na itong winners in life. Kaya ang Diyos God, buot na itong mga magtotoo nga atong maangkon ang mga panalangin,
ang kauswagan, ang kalampusan, ang kanang promosyon in life. So, unsa man ito pag ang kuniin mga musunod nga itong gisgutan, pinagi sa pagtuon, pagkatuon, kanang tuo, o paggamit sa pulong sa Diyos, nganhi sa atong kinabuhi. So, mando ka na sa Diyos, 2 Pedro 3:18, patubuon kita sa grasya o kay balok ang Ginoo Kristo. And then, buwan atong makabot ang espirituanong pagkahamtong. Mao ka na ang kanang ang sa katakos, capacity stage. Sa may capacity to receive katong isgutan, di padugay. Mga panalangin, mga kauswagan, mga kalampusan, promotion, mo ni. Hinoon, we should be aware nga ang atong kaaway, gani kaaway kini sa Dios, nga si Satanas, sige na siya limot-limot, roaming around as a roaring lion, nagngob nga leon, o nagapangita siya kinsa iyang tukbon, whom he may devour, na nga 1 Pedro 5:8. That is why, kitang mga magtotoo, kitang mga magtotoo, gimanduan to be sober and vigilant. 1 Peter 5:8. Sa laing bahin, ang kanang balaang kasulatan nga nagamando that we believers are going to be evaluated. Himuan taog pagtasal, ang himuang pagtasal o evaluation mo ang ato mga binuhatan kung kini sila human ba o divine good. See? Kaya duha manggul ka klase ni mga mayong binuhatan, tawhanon o Diyos nun. Now, o kalusa ka man himuiugan ng pagtasal o evaluation atol sa judgment seat of Christ. Human gyud. Musunod gyud ayon sa rapture, ang pagsakgaw. Rapture is likewise called exit resurrection. Mo kanilaingan. So hinumduman gyud nato nga ang dili kasagaran nga espirituhanong kinabuhi ato lamang kining makinabuhi pinaagi sa Diyos nun pong paagi. Dili sa tawhanon. We cannot. By human means, di magsilbi. Kaya binimugod, ang Christian way of life, sigihan maginato ni balik-balik, is a supernatural way of life. Dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. O kay kini di man kasagarang paagi sa pagkinabuhi, kini nang hinahanglan po o dili po kasagarang paagi sa pagtuman. Kasabot ka? Now, so, unsa man gyud ang Yahweh aron kita makasod ni ining maong matang sa dili kasagarang matang sa pagkinabuhi. Be, pinagi nga sa atong pagpapuno o pagkontrolar sa balaang Espiritu Santo kanato. By being filled and be back into fellowship with God. Now, alinggat din bantayin niya. We cannot ask for the filling of the Holy Spirit. Ato gininghatag ang ipasiya kay daghan diyas gawas. Mga magtutuwas lang kay baho. Nini. Ang ilang pagtuo nga makapangayo ka nining pagpuno sa Espiritu Santo ka na. No, we cannot. We cannot ask for the filling of the Holy Spirit. Sabtag yun na. Nga kinahanglan tagpulong sa Dios nga magaling, nga ma-metabolize din sa atong kalag. Unya, gamito na ito sa atong kinabuhi. Otherwise, we would not know the precise way unsaon gyud sa pagpapuno kanato sa Espiritu Santo. Mo hinungdan nga kini critical kaayo. Critical pathway
alang sa magtotoo. Unsa man yung critical pathway? Knowledge of Bible doctrine plus doctrine mixed with faith equals unsa? Diyos noon nga umatang sa pangunahuna. Ug resulta niini ang Sofia, ang kaalam. So mao na ang formula. Knowledge of Bible doctrine plus doctrine mixed with faith equals divine viewpoint, thinking, and it becomes wisdom, Sophia. Now, ang pagtuon God's pulong sa Diyos is one thing. But to know, learn, believe, and apply it in our life is another thing. Kasabot ka? So, mo na nga, ang slogan ng atong ministry is kanang, nunta maxim kini, is Operation SLBA, study, learn, believe, and apply the Word of God. Ang pagpapuno sa Espiritu Santo kanato is one of the most controversial subject in the Christian world. Yes, naman na ilabing tinoon. Muna labihang gikalantugian sa mga daghang mga Christian circles. Maugin ang controversial subject. Na ay mga magtutuo, wa gyud sila masayod unsaon pagpapuno sa Espiritu Santo. Kaluoy gyud. You see? It's really sad. Nga daghan sa atong mga igsoon ng mga Kristiyanon, huwag yun sila masayon. Kaya huwag man lagi sila ipagtuon sa pulong sa Diyos. See? Apa na po'y ubang mga magtutuo who know to be filled by the Holy Spirit. Yun sa amang yun, nato pagpapulong sa Espiritu Santo, pinagi sa paggamit sa recovery technique sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon. Kung isugid ang atong mga kasalanan, siya kasaligan kamo pasaylo. He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Na 1 Juan 1:9 na gitawag na ito nag-rebound technique, recovery technique. Para mabalik kita sa atong pakigambitay sa Diyos fellowship o nga kita mapunaan sa Espiritu Santo. Mao na ang Yahweh. Nga kita makasod ni ining operational divine dynasphere o nga kita makatuman sa protokol nga plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Sabot? Apan, di na ba kanang ego ang pag-rebound? It's not enough to rebound. And mura. Dili. For all you know, after few minutes tingali human ka mo rebound, ug dili ka mo move forward, keep moving, balik na po ka sa imong pagkakarnal. You see? Sumo na nga ang kadang tukma gyud nga paagi sumala sa doktrina. Mao ang pagsugid, paghingalan sa imong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios kamahan. Mao ni gitawag nato og rebound, homologeo sa Grigong pulong, meaning to name, to cite, to enumerate, to acknowledge, to confess our sins directly to God the Father. And then, human yan keep moving, padayon sa imong spiritual momentum. See? That's how to perpetuate our spiritual momentum. Pagbuylo. Na ako na lang ningi hubad sa binisayang buylo, kining spiritual momentum. Espirituanong pagbuylo sa atong kinabuhing espirituanon. So we have to keep on keeping on sa atong post-salvation epistemological rehabilitation. O nga ang doktrina sugod na sa pagtuyok-tuyok sa atong panimuot. It will
be circulating in the stream of our consciousness. Kanya ayaw kalimot yan itong tulo ka spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Kay at bangan rabag yun ni Satanas sa iyang 3 arrogant skills: self-justification, self-deception, ug self-absorption. Muna ang tulo. Iyaha kini Satanas. Now, himaw ka, we have to be aware all the time sa description, sa protocol nga plano sa Dios. Ang hustong butang buhaton sa sayop nga paagi, sayop ngayon. Ang sayop nga butang buhaton sa hustong paagi, sayop gihapon. Ang sayop nga butang buhaton sa hustong paagi, sayop gihapon. Unsa ra may husto? Ang hustong butang nga himuon sa hustong paagi mo kana ang husto. Ug actually mo kana ang description. Mo kana pagulagway sa protocol nga plano sa Dios. That is the plan of God, which is otherwise called, unsa may ubang mga ngan sa protocol nga plano sa Dios, the Christian way of life, divine sphere, royal palace of believers, spiritual life of believers. See? Mao ni mga synonym niining maong divine sphere. Now, kinahanglan atong inumduman, let us bear in mind nga atol sa hypostatic union ni Ginoong Kristo. Now, what he used while on this earth, unsa iyang gigamit samtang dinhi pa siya sa nini atong kalibutan, as far as his spiritual life was concerned, kita nga mga magtotoo niini kasi katuigan sa simbahan also have those things, assets, katong gigamit ni Jesus Kristo sa iyang pag-anhi, unang pag-anhi. Iyang gigamit, ubot niya nga paggamiton punta. You see? Aron kita magmainawaton sa espirituanong kinabuhi ni Ginoong Kristo samtang din siya sa una niyang pag-anhi. Because he used those assets. Mo to'y nakapahimo niyang mananaog sa iyang earthly mission. You see? Hinumdumi. Nga sa diha nga siya gitintal ni Satanas to turn the stone into bread. Si Ginoong Kristo migamit lamang sa iyang pagkatawhanon, kinaiyang tawhanon. Although he depended on his Father's power ug sa gahom sa Espiritu Santo. Kaya mo ni ang doktrina sa kinosis. Iyang gihukasan niyang iyang kaugalingon in the independent use sa iyang pagka-Diyos. Mo na doctrine of kenosis. Now, usa sa mga napo ka mga solusyon o kasulbaran sa atong problema mao ang gitawag og grace orientation. Ano may buta sa bot o grace orientation? Kini nakaulugan og pagkamapaubsanon. It means humility. Now Christ had a tremendous virtue of humility. Ug nasayod kita nga ang pagkamapaubsanon, bertud kini nga resulta kini sa pulong sa Dios nga ginaling na, metabolize na in our soul. Isi resulta kini. Kaya abi ko nimo, si Satanas naa siya iyang standard operating procedure, SOP ni Satanas o MO, modus operandi. Sanglit iya kinsa may giuna ni tintal. Kinsa kinaunang pagtintal ni Satanas.
Ang atong unang mga ginikanan dito sa hardin sa Eden. Si Adan ug si Eva mo to iyang unang gitintal. You see? So kani si Satanas na siya iyang SOP o MO. Now, katong pagtintal niya ni Eva. Okay? Genesis 3 kini. Katugod, just to appeal to appetite. Physical kanto. Why did God prohibit her to eat the fruit of the forbidden tree? Nga naman, mao kadto ang hinungdan. And then appeal to physical gain. They can eat, so they will be like God if they eat. Yan mo na. Pag ka ng lingla, kung mukaon mo na, gididan makamon sa Diyos, pero mukaon mo niya na, may sama mo, mapariha mo sa Diyos. Isip mo, ito yung pagtintal ni Satanas. So, sa diha nga gitintal ang atong Ginoong Kristo ni Satanas, to convert the stone into bread. Unsa may tubag ni Ginoong Kristo? Ang tao dili mabuhay pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa matagpulong nga magagula sa baba sa Dios. Mateo 4:4. Iya kinigikutlo gikan sa Old Testament nga Deuteronomy chapter 8 verse 3. So si Ginoong Kristo migamit sa pulong sa Dios in refuting sa tentasyon ni Satanas by quoting Matthew 4:4 and Deuteronomy 8:3. Kita nimo? You see, we have to always remember nga ang gahom sa Dios ana sa iyang pulong. God's word is the power. God's power is the word. God's word is the power. Kanang let it sink in diyan sa imong kalag. So kung na nag-iyatas pulong sa Diyos, kung naan tayo pulong sa Diyos din sa itong kalag, naan tayo gahom. Ayaw ginakalimti. We have power already. Apan kung magtuon-tuon na pulong sa Diyos, if we just study God's power without His divine omnipotence, what tayo gahom? We have no power. Kasambot ka? Kaya binimo, we need to consider the two options. Ano may two options? Two power options. Filling of the Holy Spirit o metabolized Bible doctrine. See? Oh, by the way, kita nagtuon sa kanang kinabuhing Ginoong Kristo samtang din siya ning kalibutan na atol sa iyang hypostatic union ug ang iyang paggamit sa nagkalandain nga mga espirituhanon, spiritual assets nga gisangkap sa iyang langit ng amahan. See? Sa tuyo, ano sa tuyo? Of pursuing His mission during His first advent. Now, nag-ingon naman tanga, He grew up in wisdom and stature. Lucas 2:52. Kita ko mga magtotoo din is katuigan sa simbahan. Gimanduan. Balik na po na to. Gimanduan ta sa pagtubo diya sa grasya. Okay, balok ang Ginoong Kristo. Segundo Pedro 3:18. So, si Ginoong Kristo may kanang nakaagi siya mga tentasyon. And He never lost His focus samtang siya tintal. Wala. In our time and age as believers, we are supposed to maintain our focus ngadto sa pulong sa Dios. Ug atong paggamit sa mga saad sa Dios aron sa ingon niya na kita magkanunay makaamgo nga ang prinsipyo
Ayon ni kalimti, kini prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real solution. So, ang tawhanon solusyon, dili. Dili gyud solusyon. Ang iyahara sa Dios nga solusyon. So, we are supposed to be consistent sa atong kanang katon, pagtuon, pagtuo, paggamit sa pulong sa Dios. Kaya kini gitawag na itong post-salvation epistemological rehabilitation. Kay luwas naman ta. Manang patunon ta sa Dios, sa iyang pulong. O nga unta kini mo tuyok-tuyok na dinhi sa atong panimuot. At ipadayon ni ugma, so ayaw kalimot, sa pagpakiguban ning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Niining atong ministry. We will see you tomorrow.